Mayong gabi, mga minahal kong mga igsoon. Happy Sabat na tantanan. Atong unahon sa pagpasalamat ang buhi na ito ka Diyos tungod sa way undang nga igsoon nga pagbantay na ito. Walay hunong nga pagpanalagi na ito. Kabantay ko igsoon nga basta si Griglior ka na mo barong diri, iya ginang nabatasan ingon, God is good, mutubag po tali ay John all the time. Pag ingon all the time, mutubag na po God is good. Ang pamutana mga kaigsunan, ang Diyos maayo sa tanan panahon. Ang Diyos maayo kanato sa tanan oras. Apa ng pangutana? Giun sa man nato pagbalos ang pagkamaayo sa Dios nato. Kung atong ipangutana sa matag usa kanato, giun sa kanato pagsukli sa matag usa kanato ang pagkamaayo sa Dios nato. Masipingon lang ta, Dios maayo nato. Pero kita di ay ang atong relasyon dili maayo nga dunia. Unang atong unahon, magpasalamat ang Dios. Kaya ang Dios nagahatag sa tanan nato nga mga panginahanglan. Nagaprovide igsoon ang Ginoo. Wa tay mahimo kung wala ang Dios. Usa takos o kamay dahigon ug pasalamatan ang Ginoo. Salamat sa mga kaigsunan. Labas na lang atong district pastor, salamat. Ni Pastor Galio. O sa uban nga mga kaigsunan nato, mga batanon, karon pa siguro nahimong daghan-daghan. Sa sulod sa napulog nga gabi kung kuhaon ang attendance, murag karon pa gyud siguro na daghan-daghan. Ingon nga katapusan kini nga gabi, mga kaigsunan. O niini nga gabi, ika napulo kagabi sa atong paghimo o ginabii nga pagsimba nato ngadto sa Dios. Pagtuon sa pulong sa Ginoo o kining gitun-an nato dili ni atong hunahuna sa siyang kabagabi nga mga magtutudlo, mga magsusulti, dili to ilang hunahuna o kining atong tun-an karon nga inyong paminawan, dili ni nga tanong sa akong hunahuna. Lahi kong speaker sa Sabado kay kita may magbuot. Apan kini igsuon gikan kini sa labaw. Sa General Conference siguro ni Pastor gikan. Ipaabot sa mission, division, union, mga kaigsunan, o niabot sa lokal nga iglesia. O mao ni ang atong gisunod mga kaigsunan. Busa dunay siyang ka mga gabi nga itong napamalandungan ang mga mensahe. Pulos mga maayo igsoon ng mga mensahe. Labos tanan sa akong namatikdan maayo ang tanan pero naagi pinakamaayo. Siguro gabi kung din mo maayo ito. Di na tayo kinsa kay ang Ginoo atong pasalamatan nga ang Ginoo nagagamit og babae o lalaki nga mao'y makadumala na ini o kini atong nasabtan mga kaigsunan. Karon ang atong tun-an din yung mga kaigsunan, ang uluhan din ang natural mamaning balik sa altar. Apan ang uluhan din mga kaigsunan, tukura balik og siya mo anhi pag-usap. Muna ang uluhan. Tukurag balik o siya mo ani pag-usap. Siguro dili gini na ito masabtan mga kaigsunan, akong basahon ang mao nga teksto nga hanay din. Unong Hari, Kapitulo 18, versikulo 30. Nagingon din mga kaigsunan, o niya mingon si Elias ngadto sa tanan katawhan, duol kamo kanako, og miduol kaniya ang tanan tao og giayon niya ang halalan sa Ginoo nga naguba. Mao ni ang bersikulo teksto mga kaigsunan. Dili na to masabtan
Apan ako ni isa-isay ninyo, kay ako may nagtuon ini, murag na ako'y nasabtan igsoon. Ang sugilanon mga kaigsunan nahimaluta, nga si Elias usa ka propeta sa Dios. Alagad sa Ginoo. O kung ang Ginoo musulti ngadto kang Elias, why record sa Biblia nga si Elias no question pa sa Ginoo. Pag-ingon sa Ginoo Elias, balin ni anang Dapita. Unong Hari, Kapitulo 17, versikulo 1, ingon ang Dios, Elias, biyai ka ng imong dapit, mubalhin ka dito sa Ripta, tungod kay, mubalhin ka dito sa Chirit, o dito ka mupuyo, ingon ang Dios, dito ka mupuyo, daplin sa suba sa Hordan, o dito ka mag-imnanan buntag o gabi. Wasi Elias igsoon mayon unsa may akong kisa may kong sakan. Ang ingon sa Biblia, ingon ng Dios, balhin sa Sirit. Kay dunay hulaw tulo ka tuig tunga. Kita igsoon og dunay huyaw din sa ato bisag duha na ka semana. Magbuol na ta. Kay sayunan ka duha ka semana huyaw. Apa ingon ng Dios? Mubalhin ka. Dito ka magpuyo, daplin sa suba sa Hordan. Dito ka magimnanan. O ang uwak, maoy mo pagkaon mo. Grabe ito, no? Ingon ang Diyos, balhin. Ang uwak mo pagkaon mo. Wagi mangutana si Elias ka. Kung sa may pagkaon sa uwak na ko. Apan ang record sa Biblia, ang uwak buntag ug hapon, muadto dito kang Elias, pagkaonon si Elias, magdalag pagkaon. Muna mga kaigsunan, niabot ang panahon, ako maninggi, butang sabay ng kaigsunan sa silpon. Pag-abot sa panahon, nihubas yun ang sapa. Wala naging tubig. Ingon ang Diyos, versikulo 7 sa Unong Hari, Kapitulo 17. Nahubsan naman ang sapa. Ingon ang Diyos, umadto ka dito sa Saripta. Si Elias, balhin. Hubas ang suba, balhin sa Saripta. Pag-abot nimo sa Saripta, paggangha nimo dool sa bakba sa syudad. Dunay biyuda nga imong ikahinag mo. Maunay imong sakan. Awagin mo ingon si Elias, isang ninyudaha, asa man yung sa may balay, ano yung sa maning. Pag-ingon ni sa Diyos, balhin dito sa Saripta, kay hilamihan ka na ko ang hulaw, o niya pag-abuti mo dito, doon ay biyuda, na maoy imong sakan. Mga kaigsunan, pag-abot ni Elias dito doon sa siyudad, sa versikulo 8, dito na si Elias sa Saripta, doon sa Sidon. Pag-abot ni Elias, igsoon dito sa balay, sa biyuda. Gikahinag po ni Elias ang biyuda. Wa kay mo si Elias mo na itong biyuda ha, ang giandam sa Ginoo. Apan doon ay babae nga nakita ni Elias na ngahoy. Ingon si Elias, kinibati mo si Elias kabuto. Ingon si Elias, palihog kagaay ko o glutay na tubig, gyutay nga pagkaon. Ang babae igsoon sumana sa versikulo 10. Nangahoy ang babae. Apan ingon ang babae, wa ko ikahatag nimong pagkaon kay doon na nalamay duha ka buok akong lutuon. O kini nga pagkaon alang sa kong anak lalaki o alang nako. Apan ingon si Elias sa versikulo 11, 12-13. Ayaw ka balaka kung imong ihatag ka imong pagkaon ako, ang imong tibon-tibon dili kapsan ng tubig, ang imong tadyaw dili kapsan ng pagkaon. Masaligon ang biyuda, mga kaigsunan, sa sulti ni Elias, gipasaka si Elias sa balay sa biyuda, o ang biyuda mo'y nagpagkaon niya. Wala kapsing pagkaon. Pag-abot mga kaigsunan sa pipila ka mga panahon, naon sa kita buka. Ang
versikulo 17. Nasakit ang anak sa byuda nga lalaki. Walay swerte, sumala pa sa sugilanon. Namatay ang anak sa byuda. Naguol ang byuda. Kung di mong basahon, mga kaigsunan, ang versikulo 18 atong basahon, aron ato ning matinaw. Versikulo 18 sa unong hari 17. O sa mingog ng Elias, unsay akong buhaton kanimo, o ikaw nga daw sa Dios, mahianhi ba ikaw kanako aron nga akong sala mahinumduman o ang akong anak nga lalaki namatay. Apan ang versikulo 19, mga kaigsunan. Nagingon ang versikulo 19, ingon si Elias, ayaw ka balaka, dad-atiri ka nako ang imong anak nga namatay. Si Elias kay dito man magsaka sa ikaduhang andana. Gisaka sa babae ang iyang anak nga namatay, gidala sa kwarto ni Elias. Gipahiluna ni Elias ang babae ang anak sa byuda nga namatay. Sa iyang hingaanan o ang record sa Biblia. Gikuluban ni Isaya ang Elias. Gikuluban ni Elias ang bata o gisampit ni Elias ang Dios. Ginoo, ibalik ang kalag ni ining bata. Ang record sa Biblia, ibalik ang kalag. Ibalik ang espiritu. Kung sa atong ibalik Ginoo ang kininhawa o kinabuhi ni ining bata. Dito ba sa Ginoo? Versikulo 22, ang Ginoo namati kang Elias ug ang bata nabuhi. Grabe mga kaigsunan nga bilanggo. Daghan mga panahon. Wala pa nato masabti ang bersikulo nga atong gibasa. Atong padayonon sa unong hari kapitulo 18 bersikulo 1. Ingon ang pulong ni Jehova ngadto kang Elias sa ikatulog kabahin. Ikatulog. Mahitabo. Ingon ang Dios, Elias, makikita ka kang Akab kay ang gutom sa Samaria bugat kaayo. Gutom sa maning si Akab nga makasulbat na si gutom. Makikita ka kang Akab kay hilabihan ka bugat ang gutom sa Samaria. Sayo lang kagtulog katuig tunga. Imagine na mo sa katuig 360 days. 65. 365 days times 3. Mga kaigsunan, 1,118 kailaw. Plus tunga, 1,230 days. O 250 days. Grabe mga kaigsunan na. 1,260 ka mga adlaw ang huyaw. Busa, si Akab doon na siya'y alagad nga ginganlan si Abias. Ingon si Akab, Abias, subuon ko ikaw. Lupa tibuok yuda, pangita sa mga tuburan nga naapay tubig kay mamatay kining atong mga kahayupan. Nilakaw si Abias igsuon, sumala sa sugo ni Akab. Nahitabo nga nagkatagbo si Elias o si Abias. Si Abias gisugo ni Akab sa pagpangita sa tanan kasapaan kung asa napit ang may tubig. Apan, huwag kita kay malos plano sa Ginoo. Natagbo ni Elias si Akab. Ingon si Elias, Akab, natagbo ni Elias si Abias. Ingon si Elias, Akab, asa man ang imong Dios, asa man ang imong agalon, adtua si Akab, ing na makikita ko niya. Sa sugilanon mga kaigsunan si Abias nilakaw. Gibiyaan si Elias. Gibalik niya dito si Akab. Pag abot ni Abias dito kang Akab, ingon siya, Abias, nakita ni Elias. Gusto siyang makikita niya. Lakaw si Akab mga kaigsunan, samtang si Elias nagpadayon og lakaw, nagkatakbo ang duha sa dalan. Apan mga kaigsunan, ingon si Akab, ingon si Akab, wala ako, ingon si Akab, versikulo 17, unong hari, kapitulo 18, versikulo 17,
Nagkita si Akab ug si Elias, o ingon si Akab, nganong nagsamok-samok man ikaw kanako? Apan ang bersikulo 18 ingon si Elias, wala ko magsamok-samok kanimo sa Israel. Wala ko magsamok-samok sa Israel, ingon siya. Kundili ikaw o ang imong amahan, inyong gisalikway ang sugo ni Jehova, o nagsunod ka sa kang Baal. Ingon si Elias, wala ko magsamok-samok sa Israel. Ikaw, kung ato pang tulisukon, ikaw Abias o ang imong amahan. Nitalikod, wala ninyo tumana ang pulong sa Diyos. Ingon siya, inyong gisalikway ang sugo sa Ginoo. Busa, ingon si Elias, busa karon Akab, magsugod ka og mga tao, tabuka ang mga tao. Busa isugo ni Akab ang mga tao sa Israel. Tapok sa diha nakatubangay sila kauban sa mga tao dito sa Carmel. Igsuon, 450 kabuok ang propita ni Akab, nga mao'y propita ni Baal. Samtang ang si Elias, usara ka propita alagad sa Dios. Mga kaigsunan, sa versikulo 23, si Elias ingon, unong hari 18:23, ingon si Elias, hadagi kami og duha ka buok, turo nga baka, laki nga baka. Kanang dagko, ingon si Elias, hatagi kami. Og ang usa ihatag kang Akab, samtang ang usa ihatag nako. Og ang kang Akab, ingon si Elias, imo ning tagod-taguron. O niya imong ibutang sa imong harapan. Itungtong nimo sa ibabaw sa kahoy. Dili butangan og agipo sa ubos. Dili halingan ko sa ato nga sinultian. Sampitan imong Dios, ingon si Elias. Kay kung ang Diyos nimo, mauman ang Diyos nga buhi, ingon si Elias, mutubag sa imong pakampo. Gikuha ang doon ka malaki nga mga baka, giihang sumala sa sugilanon, gitagod-tagod, gipaibabaw ni Akab sa ibabaw sa sugnod, o nagsugod silang singgit sa ilang Diyos. Mga kaigsunan, buntag hangtod hapon, nagsinggit si Akab sa ilang Diyos, nga ipadala ang kalayo nga mo'y musik, mukalit nagsigang kahoy. Apan wala yun migsuon, bisan gamay nga tubag sa Diyos ni Akab. Apan si Elias nagbiay-biay, versikulo 27, ingon siya, nagbiay-biay si Elias, ingon si Elias nga tukang Akab, kusga singgit. Samtang ang iyang mga katawhan, ang iyang mga propita, nag-alirong mga kaigsunan sa mga halaran. Nagsayaw-sayaw. Apan ingon si Elias, kusgag singgit, tingali tulog ang imong Diyos. Ingon si, nagbiay-biay ang nikol sa Biblia. Si Elias nagbiay-biay. Ingon siya, kusgag singgit, masig tulog ng imong Diyos. O kahaba si nilakaw, wa pa makaabot silang balay. Mga kaigsunan, isawag ng adlaw sumas pikon, walay nitubag sa sangpit ni Akab. Apan ang bersikulo 28, gisamaran sa mga tao ni Akab ang ilang kabot, ilaman ng unsay tawag kani? O kana, ilang samaran ang ilang kabot, ilang tii, ilang lawas, kay kinaiya nila apan wala yun igsuon, wagi tubag gikan sa langit. Apan ang bersikulo 30, mauni ang bersikulo nga itong ibasa. Ato kusbon para atong sabtan. Ingon, kay wala man tubaga, ang hanad ni Akab, wala may kalayo, apan ingon ang Diyos. Sa unong hari 18:30, mauni ang bersikulo. Ato kusbon basa. Ingon siya, o niya ingon si Elias, ngadto sa tanan katawhan, doon ka muna ko. O miduol kaniya ang tanan tao. O giayo niya ang halaran sa Ginoo nga naguba. Sa diha mga kaigsunan, ako ipadayon og basa sa bersikulo 31. Si Elias nagkuha og napulo og duha ka bato. 12 ka bato. Og iya kining
imong halaran o sa tunga sa bato o sa daplin sa bato iyang gikanalan. Kung baga, bato nag-alirong 12 ka buok, sa kilid iyang gikanalan. O sa diyan iyang gikanalan, gitapukan o kahoy sa tunga sa alirong sa bato. Ingon si Elias sa versikulo 32, kabuk mong tubig, ibuko na to sa kahoy. Ibasa pag yung kahoy. Sa dihangan napuno na, kaya gikulan man nila bato, wa nakagawas ang tubig. Napuno ang halaran nga gilibutan sa bato. Diha ang kahoy napuno sa tubig. Gitungtong ni Elias ang gitagod-tagod nga iyang kabahilan nga baka. Samtang ang baka ni Akab dito spikas. Gitungtong mga kaitsunan apan ang versikulo 33-4. Misingkit ang Diyos. Misingkit si Elias ganto sa Diyos. Ingon siya, Ginoo! Sa versikulo 36, siyangkit. Nitubag ang Ginoo sa versikulo 38, o ang kalayo ni Hiuba nahulog ikan sa langit, o misunog sa halaran, o misunog sa halan, sinunog, apil ang kahoy, ug ang bato. Grabe so. Kahoy, di basag tubig, puno og tubig, ang kahoy gibutan niya, di ba ibabaw ang halan sinunog. Nasunog ang kahoy, apil paganing bato, nahimong abo kung himong basa. Ang pinaka-dako nga milagro mga kaigsunan, mautong pagkaapi, pagkasunog, ang kalayo gikan sa taas. Kung atong sabton si Elias alagad sa Ginoo niya kaigsoon, sa aplikasyon o leksyon nga ito nga makuha. Sabto na ito nga si Elias alagad sa Ginoo. Propeta pag-ingon sa Ginoo, Elias o sa sugo, why complain, why supak, musugot. Mauna mga kaigsunan ang kinayan ni Elias. Apan sa ato nga kinabuhi, kini mga kaigsunan tindi sa prayer. Wala kini maabot alang sa atong hunahuna. Naabot kini sa atong mga pangulo. Ang atong mga pangulo atong giila nga sila mao'y gigamhan sa kaom sa balaan nga Espiritu Santo. Natanom sila una-una himuon kini o gipaabot kini sa lokal nga iglesia apan kumusta man. Ato bang itagan kining tindi sa prayer. Ato ba di gitagaan og respeto ang tindi sa prayer. Ang atong mga pangulo mo nagmumna ni si Elias igsoon gisugo sa Dios. Walay suka. Apan awa ko kumaingon kita masimpakon ta. Ikaw ug ako ra ginasayon igsoon sa imong kinabuhi. Ako ra sa ginasayon sa imong. Ang punto dinhi mao na nga ingon ang atong balik sa altar nganong kining pulong babalik. Kung atong tagaan og hulugan para nako kiningon balik, buti pasabot nga ay unsa man nalintan. Panalitan mo simpa ka. Imong cellphone or Bible na bilin. Moingon ka sa imong pares o imong anak. Balik ka ang Bible. Kay nganong balikon nabilin. Nganong nabilin? Nalintan. Balik ka sa altar kay nahikalimot no sa haytaw ngadto sa Ginoo. Mga kaigsunan sa dito pa ko sa sitwasyon. Dili ko sibyak ang akong panuigon mga 12 ngadto sa 13 edad. Ang bagtasan sa akong amahan pagsimba, 7 ka kilometro suhitos Brother Jerry. Gikan sa Santa Cruz bubagtas sa Madrid Pastor, iti kalayo 7 ka kilometro. Niadtong panahon na igsoon, upat ra kabog tricycle nagbiyahe sa 1975. Upat pa kabuok ang tricycle. Kung mubala ka sa tricycle kay mosakay, palangit puno ang nagsunod hapit o sa kauras. Busa ang nahitabo, ingon ang akong amahan, magbaktas ta. Manimba na gani may igsoon may sa Madrid. Dili mi magsuot daan o among sinina isimbahay nga naman sakin kantilan nun na sinultihan. Puno ang imong tiil og tabo-tabo. Kailan mong tabo-tabo? Yamog. Kana bitaw abog murag abog ba? Puno sa tabo-tabo. Muna pag-abog dito na may maghimasa. Ang akong amahan dito na magsuot niyang barong.
Ang akong inahan Sabbath School Superintendent sa Madrid, 1975. 7 kilometros sa Bactason. Alas 8:30 ang starting sa Sabbath School program. Alas 8, tuwa na Miss Madrid. Pero karon mga kaigsunan, naanay mga service, doon na sa simbahan, hinlo ang dalan sa una, siminti, di man siminto. Apa na pagunta na nga naman, usay maliit ang kaigsunan. Kalimot makata sa oras alas 8:30. Ang mga taga-agsa, mga igsoon, mubakdas 7 kilometros gyapon. Ang suba, kadusi doon usa na kasuba, puros-puros. Pagsahop sa adlaw sa Miyerkules, sahop sa adlaw sa Biyernes, sa dili pa ang aksyon og sahop, panguha naglangkay ang taga-agsa. Kasabot mo langkay? Kada bang lungkay ba? Langkay, kukuron! Kaya mong pusik ba dito? Bitbiton ang langkay. Kung napulo mo, mapuyong kayo sa simbahan, naptupod mo langkay. Pag-abot sa simbahan, isanding sa daplin sa simbahan. Pag uli alas 7:30, alas 8, human ang simbahan. Dagputan ang langkay. Mo'y gamiton, suga, baktas, kadusidun ang suba sa bangbi. So ito sa kabinasyon kay nakarto na ito. Kadusidun Miyerkules sa gabi. Kung Biyernes sa gabi. Pero karon igsoon ko nimong tanawon, wa na suba tabukulon. Apan nga naman, atong giila ang atong mga pangulo nga maoy nagdumala niini. Tagaan atong pagtagan ng respeto ta igsoon. Dili man ipagpangasaba. Minsan ini alang nato. Mao na nga usahay ng kalibutan, balik sa altar. Basing ang bandi magkursit. Ngano di magkursit? Wa may altar. Dili mo'y buti pasabot. Tungod kay altar dili. Ang buti pasabot, balik sa pag-ampo, pag-worship, pagsimba o unsang bahin nga imong gidayeg ang Ginoo. Busan ini nga gabi mga kaigsunan, ang mensahe maghatag ka nato pagpamanaway. Nga ikaw ako naghandom mupuyo sa langit. Apan moingon lagi ko, doon ay daghan mga tao naghandom. Gusto mo puyo sa langit, bisag mo pungutan noon. Dingin mo puyo kipurno, impirno. Asa man ka sa langit, sa impirno. Natural sa langit. Apan eksamina sa imong kagalingon eksamin. Ang ginaya, dili ka pasar para langit. Di lang kakahukom. Matthew Sitino, ayaw paghukom. Pero sa imong una-una, kana nga prinsipyo, malagi yun, dili yun. Para langit. Episo 3, versikulo 20, Pilipos 3:20. Ang atong pagkalungsuranon, ikso, dili nagatinhi. Asa man ka, ang atong pagkalungsuranon, tuwa sa langit. 3:20 sa Episo. Muna nga, naghandong. Man ang matagusan atong upuyong langit. Atong susihon. 2 Corintios 5:13. Susiha ang inyong kagalingon sa pagsuta kung kamuna abak ang Kristo nagpadayon pas magalagan. Kay basin sa inyong pagsusi ingon ng Biblia, kamo nangapakyas na diay. Busa ini matang kagabi o igsoon sa tindi supriyan nato. Dunay daghan nga leksyon nga makuha. Nakutlog nato sa tanan ng mga masusulti. Ang Dios ni Abraham, Dios ni Jacob, Dios ni Isaac, Dios ni Elias, mauna nga Dios ang imo nga akong isimba mga kaigsunan. Ug walay katarungan nga kini nga Dios ni Elias. Dili mo tubag nato kun atong sabiton. Ang problema usahay dili mo tubag ang Ginoo nga naman. Isaias 49 ulo sa Kristo. Ang Dios dili mumol. Muna isulti sa Isaias. Ang Diyos dili mumol. Ang kamot sa Diyos taas. Sama sa kamot sa lastikman. Tantay mo itong salida ng lastikman. Si Biksoto. Taas ang kamot sa Diyos. Dili mo di pasabog ka isip aluwas na to. Apan nga naman, sa ito na may mga problema mo sa kinabuhi. Ang Diyos dili mumol. Sa pito na ito, Ginoo makadungog. Bisan karon